karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balag-tigi. Pinaagi sa gahom ni Gia. Hunungan na kining imong gibuhat. Daghanang nangamatay tungod sa gimugna mo kusog na hangin o kusog na uwan. Tuyo kung mga matay ang mga tao sa tibuok kalibutan, Laura. Pero ikaw na lang ang magpabiling buhi sa inyong kaliwatan. Kung unya, magsugod kita sa bagong henerasyon. Dili og dili ka na mahitabo. Dadon ko ikaw sa balagtigi. Dili ka makadala ko sa balagtigi. O gano dili? Aniya na kanako ang trabong ko nga mao'y tubag sa pag-angkon ko kanimo. Ana kaniya ang trabong ko. Dili. Ug kay niya naman kanako ang trabong ko. Kuhaan ko ikaw sa bahugtan mong gahom. Ang gahom ni Gia. Dili ka mo lampos. Oh, ang dakong bitin. Ni Asia. Medusa! Maayo kay niya ka! Ania ang imong trabong ko! Gamita kini! Aron makuha ni ining trabong ko ang gahom ni Gia nga gihuptan ni Ibria! Oh! Gitutuo ka ni Medusa ang iyang trabong ko. Og... Nilutaw kini sa hangin. Og gituyok-tuyok ka ni Medusa ang iyang trabong ko. Ingon sa nisayaw ang dakong bitin sa kalipay. Nga naa na niya ang trabong ko. Unsa ka naghimo sa bitin? Kasigi siyang tutok sa trabong ko. Ngano kini? Unsa kini akong gibati? Naluya ko. O siya nitabo ni Laura. Ni Lucio. Nakuha ni Qualos ang trabong ko. Ni Lucio, o siya nitabo sa ko asawa. O ganong... Animal ka, Qualos! Aqualos! Giyon sa mo pagkuha ang trabong ko! Uhi ka pa di ay, Lucio! Giyon sa mo pagkuha ang trabong ko, animal! Litob! Inganan kong animal sa Lucio nga litob. Ayaw na pangutana kung giyon sa ko pagkuha ang trabong ko nga gibutang mo dito sa underground sa nasunog mong panimay. Ang bida! Amaw ka? Nganong ihatag man ako nimo? Mao kini nga kung gigukod nimo, amaw. Unya ako na ning ibalik nimo. Laura! O siya nitabo niyo! Naluya ko. Gahom ni Kaya. Nga niya sa akong mga kamot. Santahang gibuhat niya ng dakong bitin. Nilampos ka, Medusa! Wa ka na igahom, Laura! Nakuha na sa trabong ko! Dili! Madako na ikaw sa balagtige! Ni Lucio, ganong wa magkapagawa si Laura siyang gahom. Gisuyop sa trabong ko ang gahom ni Laura. Wa na siyang gahom si Laura, ba ba? Tuwa sa trabong ko. Nidaot si Aqualos. Iyan ang makuha si Laura. Nilampos si Aqualos. Unsa? Makuha niya si Laura. Madaan niya sa balagtigi ang imong asawa. Dili ko musugot. Dili ko musugot ka madaan niya ako asawa. Ops! Si James, niambak.
O gatuwa siya sa ubos. Nilangoy siya. Unsa magkayang buhaton. Dili mahimong anhilan ko din Tanaon ko kung sa'y akong mahimo. Arong katabangan ko si Laura o si James. Kalawin sa tubig! Laura! Malayo ka na ko! Anong dili ka mahamog? Umusay ba yung kabo ni mo? Kuno sa mga dangatan ni mo! Unungan ko ikaw! Wala ko na ikaw sa balagtige, Laura! Dili mo siya ba na? Hoy, ang animal nga litob nga si James. Dili ka makapugong kanako litob. Niya ang imo. Ipakuryentihan ni Aqualos si James. Animal ka, Aqualos! Mula! Gusta! Educate! Salamat. Salamat kay Wanay Kuryente. Ilabot ka na sa Lucio. Dito ka, Lucio. Kuha! Oh, Laura! Laura! Kinagin si Laura sa nagugugita! Adi anak ka na ako ang akong trabong ko! Malipayon ko. Pagka malipayon ko, nga nahibalik ka na akong trabong ko. Isuot ko siya sa akong baba. Akong tunlo na ron wanay makakuha ka nimo akong pinanggangduaan. Trabong ko! Aniya, isod ko ni ikaw niya! Unsay nakita mo? Nganong dilihay ang akong trabong ko? May palayo ka na akong trabong ko! Unsay nakita mo sa akong trabong ko? Nganong ni palayo ka na ako ang akong trabong ko? Wisin! Ay, nga naman eh! Unsa, kisa nagtanggal na to! Ay, ambot iniwasay, oy! Nganong naabot man ta dinhi? Biyaan na ta sa wasay klan. Abi na presyo man ta. O kakakita kisa nag suod na to din eh! Munam ta, gidoot sa hangin, paingon din eh! Bitaw, Hoy, mga wasay tinuod kan! na! Ay, Saman mo diya! Sama mo! Gagad-agad ba na mo si Tabo Dong! Oo, sama diya! Oo, mamoy, kikatabang na mo din eh! Ambot ni mo! Ambot ni mo! Oy, Wasay, ngano rang? si Francil. Hala! Si Francil! Hala! Ang bata, wasay! Ambot lang! Asa man di ay! Karon, Laura. Niya ka na sa ako mga kamot. Mada ko na ikaw sa balagtige. Uy, ikaw! Ayaw ko guniti! Ikaw ang akong reyna. Himuon ta ang pag-ong naong sa atong kaliwatan. Nahigugma ko nimo, Laura. Wa kumhigugma ka nimo, Aqualos! Hilom! Naigugma ko nimo, Laura. Gihimo ko ang tanan. Nagpakatao ko aron ikauban ka. Gibuhat ko ang paghugno sa tanan mong negosyo aron mo duol ka kanako og mangayo og tabang. Unsa? Ako ang nagsunog sa imong panimay ug ako usab ang nitaga kanimo sa ubos aron mahugno ang imong mga negosyo aron mangayo kag tabang kanako. Apan gahi ka bisan og nagpakiluoy ko nimo. Nahigugmaon ko nimo. Wa kagyod managad sa akong gugma. Ikaw di ay... Oh! Ug si Dayan nga maora sab si Kupit. Ako siyang gisugo. Aron gubon ang inyong relasyon ni James. Aron maari ka kanako. Apan bisag gipatay na namo si James sa imong pananaw. Nagsigi ka lang gihapon og hisgot og pangita sa akong karibal. Karon, ako ka na gyud. Ako ka na! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik?
Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!